Maayong buntag kaninyong tanan. Unsa man ang mga butang nga nakapalipay sa Ginoo o makapalipay sa Ginoo. Sabi ninyo, mga igsoon, ang kalampusan sa lakaw o sa misyon sa iyang mga tinunan. Kung atong mahinumduman, gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinunan sa usa ka misyon. O sa ilang pagbalik, nalipay siya sa ilang gitaho. Nga malipayon kaayo ang mga tao nga midawat sa ilang mensahe. Ugang paghinulsol sa mga makasasala, ang pag-ayo sa mga masakiton, maoy lain usab nga hinungdan sa kalipay sa Ginoo. Mga igsoon, ang kasing-kasing sa Ginoo sama sa kasing-kasing sa usa ka amahan o inahan, kinsa malipay sa ilang mga anak ug sa ilang mga maayong buhat ug kalampusan. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa atong iyampo sa Ginoo nga mahimuot ug malipay sa atong nga ang Ginoo mahimuot ug malipay sa atong kinabuhi. Ug sayod ta nga mahitabo lamang kini kung kita sa kanunay magmasinugtanon sa iyang kabubuton diya sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. O nga kita makatuman sa misyon nga atong lambitan diha kaniya pinaagi sa atong bunyag. Ato kanang iampo.